Parehas sa tanan, aduna ako'y kaagi sa kinabuhi nga dili na ako mahikalimtan. Nga gusto po na akong i-share sa Marbais channel. Aron makahatag og leksyon sa mga tao nga doon na po'y mga kasinatian susama sa akong kaagi. Bata pa lang ko, DJA, na anak ko'y nakaila. Tawag lang nato siya sa pangalan, Christine. Maguwang lang na ako og 2 ka tuig si Christine. Magkasilingan kami sa dihang dito pa ko nagpuyo sa lugar nga kung sa diin dito sa siya nagpuyo. Magbarkadahay ang yang mama ug papa DJA. Mao nga dili sa blisod ang pagpakigsuod nako kang Christine. Tungod kay magbarkadahay man iyang mama ug papa, okay ra kaayo nga magbarkadahay pod mi ni Christine. Ug tuod gani, dili na laing tao ang pag-ila sa iyang ginikanan nako. Hangtod nga ni eskwela mi, simra gihapon ang eskwelahan nga among eskwelahan DJA. Matud pa ni Christine nga hangtod makahuman ko na may samong pag-eskwela magkuyo gid mi. Kaya aron daghan ko na ang manguyab niya na ako nga mukilatis dayon. Kung dapat bagyod kini nga iyang subton. Ambot ba? Nga sa kalinghod pa sa akong pangidaron niya atong tungura. Murag gibati man ako nga nagsilos ko ni Christine. Labi na gid kong yang hisgutan ang parte sa uyab-uyab. Jude, matod pa ni Christine nga nagpanampit sa akong pangan samtang nagdali kini padong sa akong nahimutangan. Ako siyang gipangutana kung naunsa ka. Nalipay lang ko no siya kay adto naman mi ipa-enroll sa usa ka private nga eskwelahan. Ug nagkasabot na kuno ang akong mama ug ang iyang papa nga ikuyog ra gihapon mi aron sa ingon adunay makauban si Christine panahon inig uli na gikan sa klase. Nalipay ko DJA pagkadungog nako ni ining balitaa. Murag yung musayaw sa kalipay ang akong kasing-kasing. Tiaw mo? Makuyog nimo ang babay nga maitanan sa imong kinabuhi. Murag ulaw kayong paminahon DJA apan mao ka na ang tinuod. Milabay ang pila ka tuig sa among pag-eskwela nakahuman mi sa high school ni Christine. ug nagdungan gihapon mi pagpa-enroll
para sa college. Ug tuod man, usara gihapon mi og eskwelahan, DJA. Tanan namong mga classmates sa college, nangutana kung aduna ba daw may relasyon ni Christine. Sa pirmiro, murag mauwaw ko sa mga pangutana sa akong mga kauban sa eskwelahan. Apan sa kadugay na nila nga nagsigig observe namo, wala naman minila pugsa sa pagpatugan kung aduna bagid may relasyon. Hinuon, DJA, mas maayo na lang gani nga dudahan sa tanan nga doon na may relasyon. Aron wala gyud musukol sa pagpaduol ni Christine. Kay kung aduna man, basig anang panahon na mawa na nga akong gana nga makikuyog niya. Tungod aduna na may lalaki nga manguyab niya. Mihangyo si Christine ako nga una ko nung may manguli gikan sa eskwelahan, manoroy sa daw unta mi. O mananaw mi sini. Kinsa basad ko nga mobalibad. Tungod mas ganahan man po nako nga makakuyog siyag dugay. Kay kung sa eskwelahan mi, dili man mi magkaduolog maayo. Tungod bising-busy yun mi sa among pag-eskwela. Niabot mi sa usa ka mall nga kung diin dito mi nanoroy. May gipalit si Christine ug iya kong giingnan nga na ako na siya ihatag nako, inigabot na sa akong birthday. Nganong dili naman lang nimo ihatag karon, matod ko pa. Dili lang sa kuno niya ihatag, DJA, kay mas importante kuno nga sa akong birthday niya ihatag ang iyang regalo nga giandam para nako. Ug tuod man miabot ang adlaw sa akong birthday, si Christine gyud ang pinakaunang bisita nga niabot sa amua. Kay sayo pa lang sa buntag, wa pay tawo nga niadto sa amua, didto na siya. Siya ang una nga mitimbaya nako og happy birthday. Sabay kakos og kiss. Tiyaw mo na ah. Dili pa gani mi uyab, pero may kiss na nga nahitabo. Unsa pagid kaha kung magkauyab mi. Pagkanindot sigurong paminahon. Sa tibok adlaw sa akong birthday nalipay ko. Kay si Christine wala gyud mibuwag sa akong luyo. Sa pagkagabi ina nanguli na ang mga bisita, si Christine na lang ang nabilin. Giingnan siya ni mama nga dito na lang matulog sa amua. Kay dili naman pod lahi para nila si Christine. Tungod dili lang kay kababata na ako ni. Close pagid kaayo ang among mama ug ang iyang mama ug papa. Wala raman sad mobalibad si Christine niya atong higayuna. Tungod lawom naman sad ang gabi eh. Ang gibuhat na lang niya, iya na lang gitawagan ng iyang mama ug papa. Aron mananghid nga ari na lang siya matulog sa amua. Misugot raman po ang iyang mama. Kay gabi na pod,
basin og unsa pay mahitabo ug muuli gyud siya. Supportive raman kaayo ang iyang ginikanan. Wala kini bisag kamayng pagduha-duha. Tungod na sayod man sad sila nga dili pud nako pasagdan ang ilang anak. Sa matag time nga magkuyog mi ni Christine, ako na lang hangyoon ang panahon nga kung pwede dili na lang mausab ang adlaw, buwan ug pizza nga kung diin nagkuyog ming duha. Dito gihatag niya nako ang iyang gisaad nga regalo. Gikuha niya sa sud sa iyang knapsack nga gamay ang iyang regalo nga ihatag din nako. Niadtong time di ay nga nisud mi sa mall, mipalit siya og singsing. Ug ang maong singsing, iya kining gihatag nako, among gitagsaan, DGA. Ug matod pa niya nga kung mawa manggani kuno ang usa ka singsing, kung kinsa may nagunit sa singsing nga nawa, siya ang tao nga way sinaaran. Ako ang mitaod sa singsing nga usa sa iyang kamot, sa iyang tudlo mismo. Dungan sa paghangad namo sa panganod, among gisaad sa kabituunan nga way laing makapabuwag sa among panaghigalaay. Apan sa akong huna-huna DGA, niingon ko nga, unta, dili na lang mawa hangtod sa hangtod. Ug mas maayo na lang unta nga kami gyud ang magdayon. Tungod gugma na nga akong gibati sa akong suod nga higala nga si Christine. Miduol nako ang usa nako kay igsuon. Nga tagon lang nato sa pangalan Jan. Si Jan elementary pa lang ni atong panahon na. Nakaingon siya nga parison daw kuno mi ni Christine. Tungod nga bisan magwang na ko og duha ka tuig si Christine, dili man sa daw maglayo ang among hitsura. Igo na lang sa pag-smile si Christine samtang giingon kini sa akong manghod. Ug tuod man milabay ang pila ka buwan, tuig ug nakahuman gid mi sa among pag-eskwela. Naa nami maayong trabaho. Nagkasabot mi nga magparty-party. Inigabot sa panahon nga naay usa nga mag-birthday namo. O kay ang kang Christine man may unang maabot nga birthday, ako yung gipangandaman ang akong ihatag nga regalo niya. Ug niya nang panahon na isulti na nako niya kung si kinsa ang tao nga dugay na gyud nakong gimahal. Mipalit ko og buwak. Akong gipakapinan og gamayng card nga dito nakasuwat ang akong mensahe. Apan wala ko nagpaila. Mipalit ko og gamay nga teddy bear. Nya akong gisod sa gamay nga box nga makasakto ra siya. Ug akong gipaibabaw ang buki sa buwak nga akong gipalit para niya. Sama sa iyang gibuhat sa una, sa nag-birthday ko, ako pod ang miadto, isip unang bisita gyud niya. Ug tungod kay dili naman ko layo sa iyang pamilya, nakasayon-sayon ra gyud ko sa pagsulod sa iyang kwarto.
Akong giingnan ang iyang mama ug papa nga ako lang i-surprise sa pagbutang sa iyang lamisita ang akong regalo. Ug mulakaw ra pud ko dayon. Nya mobalik lang ko inig kahapon na. Misugot ang iyang mama ug papa ug wa gyud sila magsaba. Alas 8:30 sa buntag nakadawat ko og text gikan ni Christine. Ug nangutana siya nako nga wa ba kuno koy nahinumduman karong adlaw. Ako usab nagpaguryo-guryo usab ako nga wala koy nahinumduman karong adlaw. Sa akong reply ngadto kaniya. Mitawag siya kanako og naghilak. Miingon siya nga liar daw kuno ko. Kay mismo kuno sa iyang birthday wa gyud ko makahinumdum. Maayo pa gani kuno ang misteryosong lalaki nga naghatag niya regalo kay nakahinumdum pa nga birthday niya. Samtang ako nga dugay naming kuyog gikan sa bata pa hangtod na nagko na lang mi. Wa gyud ko kahibaw nga birthday kuno niya karong adlaw. Mura na kog mukatawa atong higayon na pero akong gipugngan. Tungod ako yung gibarugan ang akong giingon. Nga i-surprise yun nako siya. Tuod man, gipawong niya ang tawag. Ug miingon siya nga sige na lang. Kay nalimot ka mangyud nga birthday nako. Pahinumduman na lang tika. Ug iya kong giingnan nga muadto ba daw kuno ko? Ug ako siyang giingnan, DJ nga muadto ko niya. Pero naa pa ko'y buhaton kadiyot. Tuod man miabot ang hapon, ready na ang akong mama ug papa ug mga igsoon nga mukuyog. Tungod adto kami sa ila ni Christine nga akong gimahal. Una kong nananghid nila ni mama aron makaabot dayon ko dito. Tuod man gipahulam ni papa nako ang usa ka sakyanan. Ug mao kini ang akong gigamit aron makaabot dayon ko sa ilaha. Paspas kaayo ko nga nakapadagan sa sakyanan tungod excited nako nga maabot nako sa ilaha. Aron masulti nako niya kung unsa siya ka importante sa akong kasing-kasing. Apan sawa nako damhang panghitabo DJA. Na ako'y nasugatan nga dakong truck. Wa nako tuyua nga babanggaan gyud ang dakong truck. Tungod bisag giunsa na kog tamak ang brake di naman gyud mo paak. Nadihado ni atong tungura ang akong mga plano. Tungod sa wa nako damhang panghitabo. Usa ka buwan ko nga wa makamata. Ug didto lang ko sa ospital. Apan ang masakit lang DGA. Kaysa akong pagkamatngon ug buot. Dili naman ako makita ang akong palibot. Ug matud pa sa akong mama nga ang hinungdan kuno kung nganong dili ko makakita tungod diri mangyud kuno tanan punta sa akong mga mata ang bildo nga nabuak sa akong sakyanan. Igo na lang ko sa paghilak ni atong tungura. Unsaon naman lang ang akong gisaad nga akong panguyaban si Christine. Karon nga dili naman ko makakita. Akong gipangutana si mama kung may paagi pa ba aron makakita ko balik. Mitubag si mama nga wa na daw. O bisag unsa pa kuno'y mahitabo
makakita man silag donor apan dili na gyud ko na makakita pa ang akong mga mata. Tungod na damage na daw ang mga ugat ni ini sa sulod. Pait kaayo ang akong kahimtang ni adtong tungura, DJA. Hilak, singgit, kung nganong wa naman lang ko mamatay, kung mao naman lang gani ang mahitabo nako. Gusto si Christine nga mobisita nako apan akong gibalibaran tungod mauwaw ko sa akong kahimtang. Mauwaw ko nga mahibaw siya nga dili na ko makakita. Unsaon naman lang. Kung hagaron ko niya nga manuroy mi. Unsaon pa man ako pagkuyog niya nga dili naman ko makakita. Pagkauwaw di ba, DJA? Kaya ang imong gikuyugan makakita samtang ikaw di na. Adlaw gabi, akong gihilakan ang mga panghitabo. Pumisod pamanggani sa kong hunahuna nga nganong wa pa man ako igrab ang panahon nga dito na unta ko sa ilaha. Wa na lang unta ko ni uli kung unta. Dito na lang ko hangtod naghapon. Siguro dili pa ko madisgrasya. Akong gibasol pag-ayo ang akong kaugalingon. Tungod ako ang basulon sa tanan kung nganong naingon ini ang akong kahimtang. Usa ka adlaw sa dihang nigawas na ako sa ospital, natingala na lang ko nga naay may bisita nako. Jude, laina nimo. Wa naman ka makahinumdum nga barkada pa ta. Imo manggitago nako ang imong kahimtang. Nga bisag unsaon, barkada gihapon ko nimo. Pamilyar nga tingog nga akong nadunggan. Si Christine. Murag na paminawan ako nga naghilak si Christine atong tungura, DJA, apan instead nga ako siyang dawaton sa pinahimutang. Ako hinon siyang giingnan nga palayo nako. Palayo nako tungod wa nakoy mahimo. Inutil nako nga pagkabarkada. Pangita na lang og laing barkada nga ikailis nimo nako tungod di nako makakita. Oras nga manghagad ka nga manuroy di nako makakuyog nimo. Kung makakuyog man tuod ko, katawan ka lang sa mga tao tungod ikaw man ang mugiya kanako. Naghilak nga mipalayo si Christine. Ug ako mihilak na lang pud sa hilom. Tungod dili nako kaya nga abugon siya ni atong panahon na. Apan unsaon ko pa man. Naputol na ang akong paglaom nga mamahimo pang siya ang akong maasawa. Mitry paunta ko nga akong kutluon ang akong kinabuhi. Apan sa kadaghang panahon nga ako kining gibuhat, ang Ginoo gid mangitag paagi aron dili ko mahimong mawaog sayo, DJA. Tungod oras nga magpakamatay ko, pirmi man dayong mabantayan ni Mama. Ug pirmi siyang mitambag nako nga anak, ayaw. Magpakamatay ka? Ano? Gituyo ba di nimo nga maingon anak ka? Aksidente ang nahitabo. Pila ka buwan og tuig ang milabay murag naanad na lang pud ko sa akong kahimtang. Nadawat na lang pud nako sa anam-anam. Ngaingon ani na lang jud ang akong kinabuhi.
Milabay ang mga adlaw tuig. Wa na ko'y balita kung asa ni si Christine. Igot na lang ko sa paghandom sa among mga matamis nga kagahapon. Sa among panagbarkada, gikan sa among pag-eskwela, hangtod nga nakahuman mi. Hangtod karon si Christine lang gihapon ang akong gimahal. Ambot ba? Nganong siya mangyud? Tungod ba siguro kay gikan sa bata pa mi sa ulado na namo ang usag-usa. Usa ka adlaw na miabot sa amoa. Ang manghod kini ni Christine nga si Diana. Iya akong gibalitaan nga naabot na kuno iyang ate gikan sa gawas. O gusto kuno kining makikita nako. Nalipay ba yaon ta ko nga naabot na siya? Ambot ba? Nganong mipatigbabaw gyud ang kauwaw sa akong kasing-kasing. Wa ko miadto sa ilaha ug diha ra kusod sa balay. Holding nga natug ko sud sa kong kwarto. Wa gyud ko magawas-gawas. Ug nahikurat na lang ko sa akong pagmata nga naa naman ko'y katupad. Ug sa nasimhutan ako nga pahumot. Murag nakaila gyud ko kung kinsa ang maong tawo nga akong katupad. Christine? Ikaw, matod ko pa. Sa permiro wala sa siya mitubag sa akong pagsampit niya. Ug nadunggan ako nga nagdangoy-ngoy siya. Naghilak di ay kini. Ako siyang gipangutan kung nganong naghilak siya, DGA. Ug matod pa niya. Wa raman kuno'y kaso niya ang akong kahimtang. Tungod barkada manggihapon kuno ang iyang pag-ilan ako. Bisan pa kunog mapungkol ko, bisan pa kunog mabuta ko, unsa diha. Bisag unsa pa kuno'y akong dangatan, dawat ra gihapon kuno niya nga barkada ko niya. Ako siyang gigakos ug dungan mi nga naghilak. Ug ako siyang gipangutana. Ganahan pa ba ka nga musugot ug manguyab ko nimo? Sa ingon aron nga kahimtang nako. Nga dili nako makakita. Dili ka kakatawaan sa imong mga barkada. Kung makahibaw sila nga ang imong uyab. Usa ka buta. Sa akong mga pangutanan niya, mihugot pagyud ang iyang pagakos nako. Ug miando siya nga, bisan pa kuno, ug ipahilayo siya sa iyang pamilya. Mangita gid ko na siya paagi, nga magkaabot ra gihapon mi. Tungudugay na pud kuno nga naa siya pagtan-aw diri nako, DGA. Nalipay ko sa akong nadungog niya. Gigakos na ko siya gugot kaayo. Ug nangayo kong pasaylo niya sa akong gibuhat niya itong permirong adlaw gikan ko ni gawas sa ospital. Nakigistorya ko sa iyang mga ginikanan. Akong gihangyo sa iyang mama o papa nga pwede ba na akong pakaslan si Christine. Gipangutan ako sa iyang mama o papa. Kung mapadayon pa ba kuno nako ang akong trabaho bisan pa man nga butan ako.
Miingon ang iyang amahan nga dili ba day kuno pwede nga magbarkada lang mi. O ngano kunong maabot pa gyud sa panahon nga makigminyo ko sa ilang anak. Mihilak si Christine atong panahon na DJA. Ug nagpakiluoy sa iyang mama ug papa nga dili lang mibuwagon. Ug labi na gyud ako, DJA. Mihangyo ako sa iyang amahan ug ginahan nga kung mamahimo, hatagan lang miniyag kagawasan. Apan sa halip nga musugot sila, ila hinon akong gipakuha sa ilang gwardya ug ila akong gipahatod sa amoa. Wala ko'y nahimo niya tong tungura kay susama sa usa ka iro ang pagtan-aw nako sa ilang gwardya. Gisayon-sayon ra ko guyod padung sa amoa. Sakit kaayo ang akong nadawat nga ganti. Misugot naman unta ang babae nga mo'y akong pakaslan. Apan ang mga pamilya naman pud niya mao ang mibawal sa among relasyon. Unsa na may akong buhaton karon? Matud ko pa sa akong kaugalingon DJA. Samtang naghuna-huna ko sa mga nahitabo. Ang akong mama, maoy sigig am-am na ako. Nga, dili lang ko magpakawa sa paglaom. Kay kung kami gyud kuno ni Christine, kami gyud sa umaabot. Pila kasi mana gikan ang nahitabo. Miadto si Christine sa balay. Ug iya kong giingnan, nga bisag unsaon pa kuno sa iyang pamilya. Ako ra gyud ang iyang higugmaon. Bisado sa bako niya. Kung unsa ug unsa man gyud ang mahitabo, dili ug dili gyud nako siya ibaylo sa lain. Nagdungan mig panghilak ug mauna lang daay kato ang last namong panag-abot. Tungod gidaan naman siya sa iyang mga ginikanan sa Amerika. Ug dito na kininanimuyo. Doon ay nakasulti na ko nga pwede bandi ay makagamit og cellphone ang mga blind nga sama na ko. Mauto nga wat ayon nako palabya ang mga panghitabo. Sa akong nasayran, ako dayon gi tuman. Ang giingon sa akong amigo. Mipalit ko og cellphone nga bag-o og tinuod gyud. Nakagamit gyud ko. Kay do naman kinitukbak. Gi-search dayon ako sa Facebook si Christine. Ug wa gyud ko masayop sa akong gibuhat. Gi-add friend nako siya ug iya kong gi-accept. Nag-chat-chat ming duha ug nangutana siya kanako kung makakita na ba kuno ko kay nganong makagamit man ko sa cellphone. Ug ako siyang giingnan nga di ba nakahibaw naman ka nga dili ko makakita bisan unsa pa nga donor ang moabot nako dili na gid mahimong maibalik pa ang akong panan-aw. Misgot siya nako nga pipila ko nun ining mga adlaw mobalik siya sa Cebu. Ug makikita ko no siya nako kay gimingaw na siya nako. Ako may reply usab ako niya nga dugay panahon nga akong giantos ang kamingaw nga alang nimo. May katawa pa gani siya sa las. Kay basin ko no ug ako ra siyang gibula apan naa na day ko giilis niya. Wa ko makaagwanta.
Ako siyang gitawagan sa messenger. Nag-istoryahay mi. Ug matod ko pa. Karon nga nakahibalo nako kung unsay pamaagi sa mga blind, sa mga mata sa iyang ginikanan. Nikuha ang akong mama og mutrain nako kabahin sa paglakaw, kung asa ko padulong, pagmemorize sa agianan. Gipalitan ko ni mama og gamit nga para gyud sa ako . Pipila ka buwan gikan sa akong pagkat-on nakakat-on naman pug ko dayon. Mo-report ko sa opisina, muuli sa balay, muadto sa mall, sa simbahan. Mahimo nako nga ako ra. Sa una, akong gipakaubos ang akong pagkatao. Kay nahugban ako, abi ba nakog inutil na lang yun. Hangtod sa hangtod ang akong pagkabutang. Apan tungod sa moderno nga mga kagamitan, mahimo na akong mutrabaho. Tungod pwede man akong butangan ug talking ang akong computer sa opisina aron makapadayon lang gihapon ko sa trabaho. Tuod man milabay ang pila ka buwan na uli gyud si Christine. Ug dito kini midiretso sa amoa. Jude, kumusta na? Matod pa ni Christine. Nga nigakos dayon sa pagkakita niya nako. Gibiyaan mi ni mama kay nag-andam kini og among makaon. Christine, magpakasal ka ba nako? Mihilak siya sa pagpangutanan nako ni atong mga pangutanahan kaniya. Nganong mihilak ka man? Wa ka ba di ay malipay? Nga ang tanan akong gihimo aron makakaton lang? Nga bisan pa man sa akong kapansanan, mahimo ra gihapon ako ang mubiyahe nga ako ra, ang mutrabaho nga ako ra. Wa man ko mihilak tungod sa imong mga nahimo. Mihilak ko tungod wa na ko matuman ang akong gisaad nimo. Matod pa niya, DJA. Gikulbaan ako ni atong tungura, DJA, nga abi ba na ako unsa nga saad ang wa niya matuman. Pwede ba ayaw kong dugay-dugaya sa pagsulti kung unsa man ka na? Midagungingoy siya pag-ayo, samtang gigakos ko niya. Ug miingon siya, dili na ko matuman ang akong gisaad ni mo, Jude, nga forever magkuyog ta. Apan nga naman, tiner sa kalibutan, Jude. Matod pa niya. Doon na di ay breast cancer si Christine. Ug maunga niingon siya nga dili na niya matuman ang iyang gisaad nako. Nga makuyugan ko niya hangtod sa hangtod. Nga abi ba di ay nako ug doon na siya pamilya sa gawas sa nasod. Apan sa gihapon, ako gihapon di ay ang iyang gihigugma. Ug ang maong cancer nga sakit niya. Maoy makapatangtang sa kadina nga nagdugtong sa among panaghigalaay hangtod nga nauyab nako siya. Mihila ko pagkadungog nako sa iyang gipanulti.
Gigakos na ko siya hugot ug akong giingnan nga dili pa uwahi ang tanan. Samtang mapabatsyag pa nako nimo nga gimahalti ka. Buhaton nako ang tanan. Aron lang mapalipay ka. Bisan pa man nga una kang mawa nako. Dili nako sayangan ang panahon nga kauban ka. Labaw ng dili gyud nako sayangan ang higayon nga magakos pati ka. Mihangyo ko ni mama nga magpakasal nami. Way pagsupak ang akong inahan. Nagpakasal ming duha sa pari bisan pa man nga wa mitambong ang iyang mga ginikanan tungod supak kini sa among relasyon. Nasayod na ang iyang mga ginikanan sa iyang gibating sakit, DJA. Apan wala gyud kini mitambong sa among kasal tungod dako kining supak nga ako ang gipili ni Christine. Milabay ang pila ka buwan. Misugat na kami sa December o gitawag nilang Pasko. Sayo sa buntag, nibangon ko. Nawa si Christine sa akong tupad. Ug sa paggawas pa nako, nagmata na di ay ka. Matod pa niya nga nangutanan ako. Kasayo ba ni mo may mata? Alas 5 pa man sa kaadlawon. Nisayo ko no siya sa pagmata aron makahikay siya sa among pamahaw. Kaaron ko no ang whole day sa 25 sa Disyembre. Among masaulog nga wala na daghang buluhaton. Ako ra pud siyang gipasagdaan sa iyang gibuhat niya tong panahon na. Nagdungan mi sa pagpamahaw, puno sa kalipay ang among kasing-kasing, kinataw-anay, joke, gakos, halok. Kay di ay, dili naman di maabutan og New Year. Mubiya naman siya nako. Pagkahuman na mong panihapon, mihangyo siya nako nga kung pwede ko no, musabak siya nako kay ganahan siyang musandig sa akong dughan. Ako siyang gigakos. Gipapungko nako siya sa akong sabakan ug gipasandig nako siya sa akong dughan dungan sa paghapyos or paghaplos nako sa iyang buhok. Ako siyang giingnan. Unsa mahimong gipaminaw? Tungod bisan dili nimo isulti nako ang tinuod, nasayod ko nga naa kay gipaminaw sa lawas. May pahiyom siya og miingon nga wala ra. Ganahan lang siya nga ma-enjoy na mo ang whole day sa Pasko. Nga kamirang duha, way makasamok. Gihagkad ko niya. Ug miingon siya nga bisan pa man kuno sa katapusan niyang gininhawa. Ako ang iyang gustong makauban. Alas 9 sa gabi mihangyo siya nako ng mga tulog na kuno mi. Kaya mo sayo pa kuno siya pagmata sa buntag aron makahikay siya sa among pamahaw. Ug matod ko pa. Sige.
kaya aron makahimo na ta sa atong anak. Nakamata ko 12:00 sa kaadlawon. Sugo sa lawas. Nibangon ko. Samtang natulog pa si Christine. Pagbalik na ko, gikan ko sa CR. Nibalik ko og higda. Migakos ko niya. Ug ako siyang gihagdan. Ug akong gihunghungan nga, I love you. Mahal ko. Dungan sa akong paghungong niya, dito na ko nabantayan nga, bugnaw naman di ay kaayos siya. Pwerte na akong hilak atong panahona, samtang ako siyang giuyog, akong gipukaw. Akong giingnan nga pagmata. Pili pa panahon. Apan wa gid. Di doon na gid siya. Or patay na gid siya pag abot sa ospital. Wa na ang akong mahal. Maudi ay nga whole day. Sa ako ragyod tanan ang iyang panahon. Tungod mauna di ay kato ang katapusang higayon nga makig-uban siya na kong dugay. Kung sakit nga ipalayo siya sa iyang ginikanan ako, masakit yun karon nga nawa na yun siya sa dayon. Mas okay pa man ako nga mo-abroad siya, DGA. Kay maagwantaran ako ang kamingaw. Pero karon nga mi palayo siya. Ugdungan sa pagpalayo nga wa na gyud pagbalik. Maoy dili gyud nako mantos. Way gabi nga dili ko maghilak. Way adlaw nga dili nako siya mahinumduman. Halos tanan akong mahinumduman. Nganong ingon ini man ang pagsuway nga gihatag nako sa Ginoo. Nganong kasakit man sa iyang gihatag nga pagsuway. Nakaya ran ako nga mawa ang akong pananaw sa ngadto-ngadto. Apan nganong gikuha pamangyud niya ang babae nga mao'y tanan alang nako. Ang babae nga mao'y akong gipakamahal. Grabe ang pagbasol nako sa Ginoo niya atong panahon na DJA. Kung nganong gikuha pamangyud niya nako ang babae nga mao'y akong gimahal. Milabay ang pila ka buwan tuig gikan nga nalubong na si Christine. Giingnan ko ni Mama nga mag-move on na daw. Kung mahimo, ako daw ihatag sa lain ang akong kasing-kasing. Umahigugma ko sa lain. Apan akong giingnan si Mama nga bisan pa man pila pa ka babay ang muduol nako. Dili na gid nako ibaylo pa ang akong gisaad nga gugma sa akong namatayng asawa nga si Christine. Ug abi nimo DJA sa pag-share nako dining akong kaagi diha nimo. Muto ang akong mga luha. Umuabot na sa punto
nga isay-say na nako ang kabahin sa una ug katapusang adlaw sa December 25 nga nagkakuyog mi holiday ug mao na lang di ay ang last. Ambot pa. Ang uban malipayon, samtang ako nagbangutan sa gihapon. Sa gisuwat na ko ning akong kasaysayan, DJA. Magduha na katuig. Karong Disyembre pohon. Gikan sa pagkawa sa akong mahal. Apan sa paagi. Nga ako ning gi-share. Manginaot ko. Na kung si kinsa man ang may mga gimahal diha. Ayaw ninyo gulata nga mawa sa ninyo. Hinoon, hatagin ninyo kalipay ang inyong mga mahal. Samtang nagkuyog pa mo. Kay base niya o sa kauwahian magmahay mo. Kung anong wa ninyo gihatagan og importansya ang tao nga mao'y tanan alang ninyo. DJA diri na lang kutob ang akong suwat. Daghan kayong salamat kung ugaling mabasa ninimo. Ug manghinaot ko nga makahatag usab kinig pagtulunan sa imong mga supporters. Daghang salamat ug ang nagpada tawga lang sa pangan. Jude, 27 years old. Okay, no? So, atong hatagan og advice si Kuya Jude. Ay magwang man siya na akong edad, kaya 26 pa man ko. Grabe kasakit ang imong kinabuhi, Kuya, no? Murag dili man ko makatuo nga naabot nimo ang ingon anak kataas nga mga pag-antos. Nga bisan ang uban gani diha. Moingon man nga, sige lang ko no. Makapangita pataglain. Pero ikaw kuya, believe ko nimo. Sakto gyud ang imong gibuhat. Sige lang kuya. Umabot ra gihapon na ang adlaw nga inanay nga imo nang madawat ang kamatuoran nga wa na ang imong mahal nga si Ate Christine. Miuna man siya nimo apan sa pag-abot sa hustong panahon aboton ra gyud sa Ginoo ang inyong dahan. Ug syempre mas maayo na lang gani nga wa na siya gipaantos og dugay sa iyang breast cancer, di ba? Kaya matud pa nimo diri nga mao na ang iyang sakit. Ako kuya believe ko nimo wala ko'y masulti tungod tanan nga akong nadungog sa imong gisaysay. Tanan pagdahig ang akong mahatag nimo.
ug wa ko'y masulti nga unsa diha. Ang ako lang, ampo lang sa Ginoo nga sa ngadto-ngadto madawat nimo madawat nimo nga wa na si ate. O padayon kuya kung unsay imong nakabot nga desisyon. Kung gidesisyonan nimo nga dili na ka mangitaglain kay siya ra gyud, ikaw man ang nagdasa sa imong kaugalingon. Ug sa mga uban pa nga mo comment, palihog comment lang mo sa baba o pakisuporta ninyo ang Marbais channel aron sa ingon makakuha pa mo og dugang pang mga pagtulunan sa akong basahon sa akong channel. Sa dugang advice, comment lang mo sa baba kung na po may ikadagdag sa advice nga para kang Kuya Jod. Daghan kayong salamat. Kininasab si DGA. Magpasalamat sa inyong pagpaminaw. Maayong adlaw kanatong tanan. Sa mga dunay patambagan, ipadala lang kang Ariel Mar Iscaro sa Messenger or pwede ka mong mutawag sa iyang cellphone number 0927 065 2746 og pakisuporta ang Marbais channel. Daghang salamat.